guys, good morning. Ano ning time mo guys? Nakalabay ko ni maong eskwelahan guys, St. Jude. Nakatrabaho ko ni ani guys, mga napo katuig nagikan karon. Taod-taod na ni guys. Bagong abli ang maong eskwelahan kanhi, nakasud ko ani. Gani ako pa nakapananom sa mga tanom ani sa sud guys. O nilabay ra ko ni adto guys, ni adto na pud ko sa ako ang balit sa kong amiga guys. Kay akong gibalik ang tanom nga akong giganahan guys. Atong tanawon. Kay nakalugar jud kog balik kaning mga panahon na. Ha? Makupa. Di oy tambis ni oy. Makupa dili. Makupa lagi pero tambis. Pero tambis. O lagi kay kailan manggugug makupa. Tambis na pero makupa. Ay naay sanay murag gi-convert ang makupa og ang Ang tambis. ang tambis na bitay idea sa agriculture ana. Siya o kanang hilaw pa green. Oh naabitaw oh. Kanay sa tanon ni nang gabong tamis. Nagmarkot na kaani bi. Wa pa. Pag markot bi kay mo palit ko. Ako wala. Gusto ko isud og kaangra ba. Ana itanom ana imong kuan. Anang kaangra god kay naman ko kay po pabuwak no. Aw pa bunga lagi namo ti pabunga pud ani. Kinanom niya tong anak namatay pag kamatay niya mo pagsugod og gamay pa kay ning punuan sugod og bunga. Wa naman kay bunga di ay. Na daghan jamo gipanakas mga bata li. Mao lagi. Bagga kay gabulig-bulig. Lain man yung bunga ani kay magbulig-bulig man. Tag napuo ka buok magpungpong lami tanawon. Manguhang mga bata bali ora nila labit-biton. Asa maris dito? Ang baka. Asa mamutig pag may nigwig baka pod? Inyong kaugaling ng baka be? Bili na tong anak namatay yahan na. Kugihan di po tong. Dito kanyan li tabang sa ganung gumitanan li. Kasi to nga na to bata? Ginaldo. Dito maghila pag naningning ko karon. Mao ba? Silile. Oy, nibalik ako. Kay gimingaw kaninyo. Sama ka na mo ni ako na. Amo ni. Ikaw ba? ba sa inyo? Pili brada imo. Ada mo na mulit ato? Ha? Wa. Dadagi mabitan ni close up ko ani kay da panghanyag ba? Oh. Kay basin og naay mo angay. Pahanyag le. Mupatong gupog ko gamay. Oo. Ana ra? Mo lagi nang ako ana nang ipaibog kay mo yun sila. Ano ipalit ko kay ama ipaibog. Di sa amang kaanilin sag mao na itudlo na ho ani. Patong ko. Apil ni napati le. Pila man pod ni di ay? Alay. Ati manunon pa na nila. Di okay man. Pila poy kuan di ani, last ani. Ikaw Napay hamjo. kay ahoy. Cristiano lain. Manong na yelo si Ja. Ay init. Tubig. Ha? Init. Init. Di ati manunon ka na. Unsa pabuti man pagwapahan pa na? Di la Di kay. masilungan ro. Di. Asi mo balik ra na green. Oh, kana ibubual mo na eh. Nay Ibuog. ay Ay sa libuwa. ay sa tubig sa gol. Tapos Bubual. Ani maoray ibubo matag adlaw. Oh, na pitili ko na yung ini. Uy, wa jud ko kay bawog mao di sekreto. Oh, ay. dili. Oy, Baligya ni small. Sige na. pila lagi. Ay. Tan Kaya ni size? Bisan. size mil. Oh. Ambot lagi ho. Ako pibangutan an. Adyo.
Di ate naman pa niya. Mag-green pa tinuod dahon anak niya. Lamit makan. Mubalik ra day na siya Balik pagka-green. na. Balik ka. Ice lagi? Ate Manolo Kaya na. ulit, diba? Wa? Apait ka ay Isibog ari boss. tuhawa. Oo. Humog tubig. Nya. Ano ba, ana? Oo. Di mo na. Oh. Hili siya tubig, di mo. Bug doon na. Boy, ijabol mo. Mao ra day bubo na. Pilihok ni. Kaya ba, ana. Mao ba? Mao din na si Jang Wala way ay. Ano day? Lubay ang iyang Ate Mano na lang. ini. Balik Lubay ba, lubay? mao din sikreto ha? Ano Ate Manon ka Dawa, ba? o na, minus sa muna. Way ayos na, minus na. Mao ba? Ano? Kisa pagatudlo ani. Katuloy. Adyan lang po Balik kananay ini. bubog ayos lang. Matay na po sa kabog na. Sa isang simana, Kana kung magdipros ka. Mamarip, isang simana ka siya. mao ba? Siyang balde, ubay, buo niyo, mabuo. Mayroon na, mga kabo. Ay ibutang na las balde lang. Ay ibubo. Be, Ah. kani mo tubog daw anak, wait kani mo. Basa lang eh. Lindog, buo. Mao ba? Kini kay, sini. Abutan na batay. Umuwi na lihok ni. Ngawan. Hilig mo bugnaw ni. Hilig bugnaw. Kay lasang na siya. Oh, Sarasang magod niya. kasama. Wa naman na bungag usog sa patak naman. Walang buga ba? Narupod ka. Kaya oy. Balhe buko kuha po kuha ni bra. Ang buo. Kanipod ko nung gabi-gabi bus na ito ba niyo ka? Bigale. Bigale singko. Panatarong Bigale ba? na. Panatarong. Ate Manunong ka na. Ibalhin pa. Pwede pwede. Yung mga gana sa plastic kung mo, ang hawom, katong tangan. Kaya puro mo dakog dahon. O, dagkog dahon. Nahawom ba eh? Magana, hawom. So kinahanglan pa din na og Oo, man eh. Abihan niya. oh. Abihan na. Tikas po. Ang haon na. Oh. Yung mga tandog. Nya yuta ra. Yuta, ano nga may kalami ka ni taes sa baka. Dili magutanan makamao. Sa una niyo, gido. Bigyan ako eh. Pilay Munga. pila may palit ni Size. size? Wag bigay kay wag mo munga. Oo awa. Size 15, mahal sa magtanong 15 man gud ang Bakit susa. yan? Kumahal ka man kung tanong. Uso ka man. Lamig. Ali na ni kuha ko dumbok ini. Imo na pong ipuli ana. Puli ana. Apo na ni Dihat mo rin tubig ani wa na mugana ng water pa. guba. Sakto pod bi magkalinga pug kag pananom aring kilid bi oh. Lugar pa man. Oo, unya na ini. Ato pa ni mo na ra kay baboy ani be. Anay. Uy, narag kuan oh, avocado oh. Puungi bi. Samba na pag-audit. Bali na udit.